Bisan kung totoo mo history, ang inyong tuuhan, inyong kagulang story. Kada ako sulatan. Wala. Sige, kamo. Ngano man, Puta na, una lang mo di gawa. Puta na. ngano man, nga niana siya nga, ang Roma, anong suko man siya nga, babaeng bigaon. Kaya ang mga tao dito, nagasimba sa mga Diyos-Diyos, na binuhat sa tao. Unahin, Pagano Isa na nagsundo ka na ron. Kami. It is a fallacy of non-sequitur. It does not follow. Nagkastalo sa panahon ng It does not follow. Nga naman, na ay mga nakasimba nakatubag ripoto pero dili mga pagano. Example, kinsa man, mga Hudyo mismo. Magsimba sila sa altar sa Jerusalem, nag-atubag ripoto. Sayo sa paminaw sa mo. Paminaw, para saya ka. Paminaw. Pagalitan, Josue Kapitulo 7, versikulo 6. Si Josue ni Simba, nag-atubang sa arka sa paminaw sa lagi mo. Lagi ni pahit ninyo ganun. Paminaw. Pahit lagi ninyo kay kusok kayo mo, naamoy tawag ka ng interes sa pangatapit. Hindi mo kabalong maminaw ba? Paminaw. Niya. Balik ko na to ha. Dili ang tanan nagsimba, nag-atubag larawan, pagano na. Kaya papaminaw sa ang yawa og si Kristo nag-istorya, ang demonyo naghilom to. Kaya hindi ka maghilom, basta sila ba pagkaniya. Sige, again. Dili ang tanan nagsimba, nag-atubang sa larawan, pagano na. Kaya ang mga Hudyo magsimba kaniya to, mag-atubang begdibulto, katong arka sa kasabutan, diin dito ibutang ang kasabutan sa Diyos. Na ay ributos kinabindo kabuok. Ang templo, Diyos Kronikas 3:6 o 1 Hari, Kapitulo 11, 11, versikulo tawag ini nga 13 hangtod sa 14, wala masayo pa. Okay. So karon na ay mga ribulto nga na ako mabasa. Basaw ka Okay na. So balik ta. So karon. So dili nagpasabot nga magsimba ka mag-atubag ribulto pagano ka na. Kanang Romano, kani ato nga di pa Kristiyano, ang ilang pagsimba sa ilang mga ributo, ilang Diyos. Mo nang gitawag og Diyos kay pili tinuod nga Diyos. Karon, ang mga Hudyo kani ato nag-atubang sa larawan nagsimba, wa man sila makilang nga Diyos tong larawan. So therefore, katong larawan o ributo dili to Diyos. Kumusta man Iglesia Katolika? Nag-ilabang Iglesia Katolika na larawan Diyos? Wala. Ang gisultis pagtong Katoliko, now this is the Catholic faith. We worship one God. Wala ingon nga, we worship many gods, including the images of statues. So nagputang-putang mo. Lain pa. Maobi ito magsimpa mi, amahan mo na akas langit. Di gabi mo ingon nga, amahan mo gilansang kas larawan. Bitaw. Nga naman, tungod kay ang Diyos sa giilas Katoliko, di ng ributo. Pero ano na ang ributo, kaya nagpadayag ka na sa presensya ni Kristo, kay mong Kristo, 17 anuan, ang nagpasinuhog ka ninyo, nagpasinuhog ka na ako. So mga anak mga ributo, dili ingon nga Diyos sila, kung dili nagpadayag, nagrepresentar ka na sa mga tao sa Diyos, na naay koneksyon kang Kristo. So kanang inyong gibasa nga, Diyos, may labot Romano Katoliko, anay? Bitaw, may labutan na, Brad. Basta daw to itong arkas kasabutan. Si Kenny Motion na. Larawan ba to sa tagpoy sa tao? Pero ato kaingon na kay nganay larawan. Basa ba to? Basta man tawag ang Douglas Kirubinday, larawan sa hayop? Ayaw, hindi niya pag-ilupagon na nakasulat. Ayaw. Sabi sa unsay. Tanawa lang iba, naanay Biblia, ilupagon paghihapon. Tila lang mo, uba mo'y kaya. Ayaw lubaga ba? Walang kaya. Lubagon na ninyo. Atal ka mo. Ay, nakilala ng larawan. Klaro ka mo. Ako tuloy mo yun. Kung alanas, Klaro mo. Okay. So, ingon pa nila, di na daw kinahanglan ang larawan, kay sumala pa ni Kristo. Paminaw sa paminaw. Okay. Paminaw. Mga kuwan, Ingon pa kasayuran. nila, dili daw tawag inikuan, di na daw kinalarawan, kay ingon pa Kristo nga, duha kong tulo, may susungalan na ako sa ilahang gitawag og taliwala. So buti pasabot, nangasayop ang mga apostol kay katakong ba, nagbutang sa larawan.
Sa larawan Wala tao. wala din mo tawag ang nagbasa kasi Tao ng saya no. sa inyong simbahan. Tulad na rawang Kristo. Sa Biblia. Pagtuki lagi mo lagi na akong giingon lagi. Mo lagi ingon na instead of mo tuo mo history ang inyong tuuhan inyong kawalang story.